Usaning atong ebanghelyo karon sa gibasihan sa separation of church and state, nga ang state belongs to Caesar and the church belongs to God. Kaya niingon mas Kristo, give to Caesar or ngadto sa emperador what belongs to Caesar. Yeah, give to God what belongs to God. Pero tulog karon kini. Unsa may basihanan sa atong pagsunod sa emperador or ni Caesar. Ug unsa man say basihanan nga nakasunod ta sa Dios or naghatag ta sa Dios. So ang atong lihok or buhat nga Dios nun gibase na sa morality. Kasabot mo what is morality? Unsa man ang morality? Wasan mo kay bawo. Unya ang atong aksyon aron ilhon ta nga nakahatag ta or nakatuman ta sa sugo ni Caesar or sa authority sa kalibutan, mao ang legality. So legal versus moral or legal and moral. Nga nanay panultihon nga nag-ingon, dili tanan nga moral legal, dili sa tanang legal moral. Sa ato pa, dunay panahon magkabangi ining duha. Unsa man ang morality? Sa simple nga paghatag og kahulugan, morality is to do what is good and to avoid what is evil. Ang pagbuhat og maayo ug ang paglikay sa dautan. Nga ang legality is to comply the law, the existing law. Ana. Nanglitan kanang pagpamakak unsa man na, avoid or do? To do or to avoid? Kanang pamakak ba? Kusga. To avoid. Kay to avoid what is evil man. Unya, kanang pag-color sa buhok, unsa man na siya, related na sa pag-avoid sa pamakak o patronize sa pamakak. So good na. Kanang pag-kiss-kiss sa kilay niya, badly sa kilay, unsa man na, to patronize pamakak o avoid pabakak. Kanang pagpaputi sa imong brown nga naong, unsa man na, and so on and so forth. Kana, i-check. Aron, kay bao ka nga, moral din na, or legal. So, kanang pag-abortion, unsa man na siya? To avoid or to do? Kusga. Kanang pagpalaygit, unsa man na? To do or to avoid? Kanang divorce, to do or to avoid? Kung ibase sa morality. Pero sa legality, legal na biya ang abortion, legal na biya ang divorce, legal na biya ang pagpalaygit, legal na biya ang same-sex union, o uban pa, di ba? So muna, not all legal is moral. Not all moral is legal. Nakamoy pahukmon, hay may inyong hatagan og priority to do, to follow morality, or to follow legality. Kinsay mo ingon, Pader, musunod yun ko, what is moral? Taas ang kamot. Okay, very good.
Kinsay mo ingon, Father, mosunod ko what is legal. Mo ginay akong number 1. Ay, istorya. Duha ra ka buok. Pero sa tinud-anay, murag 90% ani og di ba 99% aning nanambong karon magsigig sunod what is legal. Oh. Pananglitan ron, ikaw asawa ka. Daghan mga asawa din eh. Kulatahon kag sigis imong bana, saman mukiha dili. Mukiha dili. Dili na lang unya isog eg tingog dili na lang. Unya ang sunod, masuko dili. Kay kanang kasuko unsa man na siya, to avoid or to do? Oh, base sa morality to avoid. Oh, di ba? Unya, masuko man kag kulatahon. Unya kamo mga asawa o bana, mangabit imong asawa or mangabit imong bana unsa man, masuko dili. Oh, una ana ninyo. Unya kon ang pare jutay kayo mamalit sa raffle ticket. Unsa man, masuko dili. Suko. Di oy, mamaligya ra gyud kog padayon. Hala na mo diag dili mo muhatag, di mo muhatag what belongs to God. Karon, sugod karon, tanaw-tanawa na imong kwarta. Ning kahay kay nabilong anis Ginoo, hay nabilong ani sa kalibutan. Ana ha? Nya ang nabilong sa Ginoo ipalit og raffle ticket. Nya ang nabilong sa kalibutan, amo toy imong ipalit og para kalibutan. Nanglitan kanang imong pagkaon, kanang pagkaon nya kanang naang mga cellphone, mga gadgets, kanang imong mga isulob, mga sakyanan para sa imong balay. Unsa man na, belongs to God o belongs to the world? O nabilong nas kalibutan mo na bahina imong kwarta karon. Nya hain may mas dako nimong gahinan sa imong kwarta. Ang para bas Ginoo o para bas kalibutan? Kamo, kung kamo'y pahukmon, kung nakay kwarta, asay dako nimong gahinan, ang paras Ginoo o paras kalibutan? Bahala mo na. Mo na siya. Ang morality is based on truth. Ang legality could be true, could be lie, as long as it is legal. So dili kayo pure nga truth ang legal. Usahay mo gamit sila og pamakak. Munang moingon sila ang lawyer kono duol kayo sa word na liar. Ano siya? Sa imong nahuman ingon siya, akaw anak lawyer na sa liar din na. Na kanang lawyer liar. Na ilang giingon. So ang morality, ang mo check, ang mo fact check, mao ang Espiritu Santo, ang Ginoo. Mo'y mo fact check sa morality. Ang sa legality, ang mo fact check, mao ang atong korte, atong courts, mga justices, judges, kay legal man. Mao na ron sila diha, ang atong mga officer sa gobyerno, sige na sila og paningkamot kuno nga makit-an ang kamatuoran. Pero kay gabasi man sila sa legality, posible gyud nga naa gyud makapamakak diha. Depende lang og kinsay maayo mo gamit sa balaod aron mamakak. O nasa sila makita ang kamatuoran. Depende ra sad og unsaon paggamit ang balaod para sa kamatuoran. Pero sa morality, ang Ginoo nahibaw nagkinsay gatug-an ana nila tinuod og kinsay namakak. Na atong tan-awon karon ang sa Congress kay ang kamatuoran karon, ang sitwasyon unsa man sa atong nasod, naay nawa nga trillions of pesos. Mao ginay kamatuoran, graft and corruption. Munay usas kamatuoran nga naaro sa atong nasod. Dako kay kwarta ang nawa
trillions of pesos. Karon, unsa may gibuhat sa Congress, ang ilang solusyon, impeachment sa Vice Presidente. Mo na ron, impeachment na. Unsa may gibuhat sa Executive Department, kasuhan ang tanang kontra nila sa politika. Mo na ron, ang tanang anti-administration nga mga politicians o mga tao na nay mga kaso, nga priso na. Mo na ilang paagi to know the truth aron masulbad ang trillions nga nawa. Unsa may solusyon sa Senado, ang bag-ong majority investigation Blue Ribbon Committee. Mo na karon kunong Huwebes magsugod na. Nya naman sa sila dito yung minority. Unsa man say solusyon sa minority, ilugon ang lingkuranan sa majority. Ilisan ang majority. Mo nang sige sila pangumpanya nga balhin diri namo kay 11 raman sila nya 13 man dito speakers. Ila sige balhin mo diri, balhin mo. Maura ginay ilang business karon sa minority. Nya sa majority sugdan dayon ang hearing. Mo hearing sila sa impeachment kay ila man ang tulubagon kay gipasa naman ngadto gikas Congress ug mag-hearing pod sila sa o mag-trial sila sa impeachment ug mag-hearing sila sa flood control ug uban pang mga corruptions. Niini nilang mga sektor o ang kuan di ay ang Supreme Court nagsigi og hatag og desisyon sa mga gifile nga mga kaso. So far, ang Supreme Court naghimo what is legal. Honest sila kay wa man sila ma-involved kaayo aning kuan aning trillions nga nawa. So igo ra silang muhukom og nanay kaso. Iampo nato nga kining atong mga leaders sa gobyerno ug sa simbahan maningkamot unta paggamit sa balaod based on morality. Kay pwede man sagulo nimo ang moral and legal. Kana bang mogamit ka sa balaod uban ang kahadlok sa Ginoo. Dili mogamit sa balaod uban ang kahadlok nga mawagtang ko sa akong pwesto. Si San Pedro diri sa atong unang pagbasa niingon siya diri, apan kamo mga igsuon na sayod na niini. Pasabot na sayod na nga matapos gining kalibutan. Matud pa niya matunaw ginang adlaw sa to, mapawong ginang adlaw, mga tunaw ginang mga planeta. Lingay mong tupad ina. Nahibaw ka nga matapos ra gyud ka. Pangutan ba na nahibaw ka nga matapos ra gyud ka. Nahibaw mo wa? Nya unsa may imong giampo ron nga matapos na ka o dili pa? Kinsay mo ingon nga, pader nagampo ko nga matapos na ko, ta sa ngamot. Wa mo katuman sa morality. Tanawa ha unsay giingon ni San Pablo, ni San Pedro. Samtang naghulat kamo sa adlaw sa Dios, buhatan ninyo kutob sa inyong mahimo aron moabot pagdali ang adlaw nga ang langit musilaob ug maut-ut ang mga planeta ug ang mga bituon sa kalangitan mga tunaw tungod sa kainit. Maningkamot dayta nga madali kuno nag-abot kanang katapusan nato. Mao day kuno nay saktong buhaton. Susugod karon pag-ampo na nga mamatay na ka. Pag-ampo di mo mag-ampo. Nya kay naman sila giingon, ang masamang damo matagal mamatay, ang mabuting damo madaling mamatay, magpakabuti ka na. Di ba? Magpakabuti ka. Nakaroon ang sao man pagpadali sa kamatayon. Pangutan si San Pedro Calungsod.
Nganong dali man kay siyang namatay, 17 years old patay naman. Kay iyang gisangyaw ang kamatuoran sa morality. Nga doon natay lawas, na atay kalag. Protect the soul, disregard the body. Mao na ang gibasihan sa atong pagtuo. At timana ang kalag, bahala na ng lawas. Deny the body. Gisangyaw ng San Pedro, patay San Pedro sayo. Si Jesus, nganong 33 sa mayang edad, patay naman. Gisangyaw gyapon niya ang kamatuoran, dili ang bakak. Nya kay naigo man sa iyang pagsangyaw sa kamatuoran ang mga leaders, mga pari, mga lawyers, mga leaders sa katilingban. Patay dayon siya. Muna madali siya. Muna pasabot, usa tingis pasabot ni San Pedro nga, paningkamot mong madali og abot ang kamatayon. Puyi ang kamatuoran. Kay dinhis kalibutan, kinsa to'y nagpuyo sa kamatuoran, sigihan yung kag atake. Patyon yung ka. Karon, kinsa may gisigihag atake, Duterte's group o Marcos group? Kinsay gisigihag atake. So posible nga kaning gisigihag atake, mauni sila ang duol-duol sa kamatuoran. Nya kaning gasigig pangatake, mauni sila'y naggamit sa legal nga bakak. Ang karing pikas, legal with morality. Karing pikas, legal with lies. Kay kanang mga bakakon, iya ginang patyon ang kamatuoran. Nya gusto ganitang madali ang atong kamatuoran, ang atong pag-adtos langit, puyi ang kamatuoran. Naswayo, distingin ninyo, ay na mo pa color sa buhok. Ay na mo pangiskis kilay. Nawa, di ba sawayon dayon ka? Ingnon dayon kang bati kag naong. Ingnon dayon kang, well, tiguwang na nimog naong. Anaon dayon ka? Unya, unsa man na? Sakit. Usahay, makaim ka, may pamatay. Di ba? Na eh. Karon, kamatuoran, stage 4 na ka-cancer. Ayaw na pag kana na ang sigig pakimo. Total, ending na mangyug ka. Kidney failure na ka. Dawata ang kamatuoran. Ayaw na pa dialysis. Dali kay kang makakita Ginoo. Total, mamatay raman ang lawas. Mamatay raman ginang lawas. Ano magmagsikag pakimo, di ka matay. Patay. Ano man di, sige kag pa dialysis, di ka matay. Patay. Puyi ang kamatuoran. Nganingot, pero sa imong pagpuyo sa kamatuoran, matud pang San Pedro, busa, pagmatngon kamo, aron dili kamo madaldal sa mga sayop, sa mga malapason, sa balaod, ug mahulog gikan sa inyong lig-on nga baruganan. Naman kitay baruganan, pero tungod sa atong kadanghag, nya di ta gusto nga mamatay, mausab ang atong baruganan. No? Kana day ni kasal dire, for better or for worse. Mao na inyong baruganan. Sa to? For richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part. Pero nganong daghan makaing nagbuwag, kay wa ka mangandoy nga mamatay. Ang imong pangandoy nga malipay, mabuhi og dugay. Mao na kay imong bana makamatay naman nimo, buwagan ko ning buang dako. Makamatay naman nimo imong asawa kay wa nagilami, buwagan ko ning buang dako. Pero kung sincero lang ka, di ka mo biya, iparo ka sa imong banas bongbong, patay din kay kaugma. Di naigo na nimo ang ingong San Pedro, paningkamot. Pero imo masang gipuy-an ang imong gipanaad. Wa man sa kama hulog sa imong lig-ong baruganan. Dili kayo ni fitting nga example, pero nakadaig ko sa statement ni Senador Jinggoy Estrada kagahapon nga pagdakop niya. Awa man siya dakpa, misurrender siya sa CIDG. Pero nisulti o sa siya. Ningon siya, ako ning ibutyag ninyo. Grabe ang pananakot nga gihimo nila nga rin ako.
pero dili ko magpatinag sa pananakot. Gisigihan ko nilag tawag nga pabiyaon ko niining among independent majority katong solid 13. Di ko mobiya sa among solid 13. Pabilin ko nga magligo niining akong gibarugan under sa leadership ni Senate President Cayetano. Ana siya og karon adto nako sa CIDG to surrender myself. Pero dili ko mo surrender sa pruiba na kining ilang gibuhat kalukuhan. So daghan ang nakadaig niya. Akong gibasang mga comment sa social media kana laban lang Senador Jinggoy. Pero gikan na siyang napriso. Nya nasa mo comment, bakit walang kasalanan si Jinggoy? May kasalanan ba? Wala. Dili na mo yatong basihan. Kung may kasalanan man, di, manubag. Ug way kasalanan, absuelto. Ang nindot, gibarugan niya ang iyang baruganan na solid 13 mi. Ug unsa may rason, matod pa ni kanini ang Robin Padilla, iyang gisulti, gi-accuse mi nga nagkudita mi atong May 11 para daw among babagan ang impeachment ni BP Sara. Di na mo'y tinuod oy. Ano gutong babagan na namo? Nga di na magid na ma-impeach. Asa iya bang manahon na ba? Ngano mo babag pa man may nga dusi naman midaan? Onya, siyam ra may gikinahanglan para maabsuelto si Sara. Bisag dili pa sila kalingkod as Senate President. Bisag di pa sila may mahimong majority. Dusi na sila daan. So din agin ma-impeach kung una-hunaon lang natong impeachment. Og number lay hisgutan. Pero ngano kunong ilang giilog ang naningkamot sila pag-ilog sa majority tungod kay gusto nilang mapadayon ang Blue Ribbon Committee nga mag-investigate gyud sa flood control scam. Kay gihunong naman to sa majorities una. Wala na may investigation. Ug di sila makatugot nga biyaan lang to kay trillions of money ang na-involve. Kinsa may nagsulti karon nila ani sa kamatuoran, kinsa Manila karon ang naningkamot pagdiscovery sa kamatuoran, abangan ang susunod na kabanata. Apan kita ni adinhe sultihan tamos kamatuoran, palit gid mo raffle tickets. Samtang doon na pa'y higayon. Alagi. Nga naman, basig ugma matapos ng imong adlaw. Kanya, paninglan ra bakas Ginoo dito, naingon man ang Ginoo, did you give what belongs to me? Ilingay mong tupad, ing na kay 200 diha. Pangutan aba, ing na kay 200. Unaga ni kay 200, it belongs to God. Kay tag 200 naman atong ticket. Di ba? Yan, sa man pagpalit og raffle ticket, kamong mga online parishioners, kay bawo na mo ana eh. Mao ni ang paagi sa inyong pag-share diri nato. Pwede na ninyo dinhi sa ato na may daghang nagsuroy dinhig ticket na sa Desgawas, na sa atong opisina. Pero sa online parishioners, unsa man, diha sa atong bank accounts, niya sa atong screen karon, pwede sa GCash, open ang among GCash accounts, niya kwarta padala. Niya amo na lang sang ipadaan ninyo ang sa online ang tickets, ang inyong copy sa tickets. Ana ra ka simple. So kamong tanang online parishioners, palit mo karon og duha lang ka tickets gikan karon hangtod sa kuan labing minus duha ka tickets, pero nabi ay ubano nga mga parishioners ato ni silang i-acknowledge kada semana nagpalit gyud og labing minus tag 3 ngadto 5 ka tickets. So ato silang pakpakan. Salamat kay ninyo. Nya kada nako padag ticket ako dayong pakapinagsulti. I hope you will still buy more tickets. Subag sa dayon, of course, Father. Mura sa makadasig, no? Makadasig, right?
Kamo be, kamo, kapila na mo nakapalit og raffle tickets. Siya ako, nasa usan na to din nga magsigig report nako, pader, palit na sa kong ticket. Nako, kada adlaw man kasigi palit ticket. Ana. Onya, lain sa ninyong isuporta kanisang atong social media platforms, kaning Padresiano Ubod, nakasige na mo view, like, share, ani. May mo kalimot ha, niya, daghan na ba kayo ng Padresiano Ubod diha? YouTube ra gining ato, niya doon na niroy 293,000 ka subscribers. View, like, share lang yun. View, like, share. Unsa may mahitabo kung ato ng buhaton, maka-spread ta sa atong kaning atong misa o atong pamalandong, the same time makahatag sa nag-income nato. Kamo, pagdasigay inyong pamilya, bisan lang mo spend lang mo mga 30 minutes to view, to like, to share, and to listen. 30 minutes lang kada adlaw. Dako na kayo nag-ikatabang sa pag-share ninyo o sa pagpaminaw. Ako, maminaw sa kusigi ani kay kaning akong gihumili, spontaneous man eh. So, ako sad mismo, gusto sa kong makat-on sa akong humili. Nga naman, hibaw man ko nga, it is the Holy Spirit reminding us all, including myself. Amo na siya. Yang atong kaniganing projects din nga atong gipangandoy, mao ang atong bell tower. Dako kay na siya nga achievement nato kung ato nang mahimo. Nya dayon kining ato dinhing Adoration Chapel, thanks be to God, ongoing na. Unya ang ato dayong bag-ong CR. Nya dayon kadang ato dihang front nga himuon natong Walk of Apostles, kaya ang atong patron dinhi usa mas mga apostoles. Unya ang atong lingkuranan, ato siyang nindoto na ni, ilisan tani mga gubao na kayong lingkuranan. Ug ato ning ma-achieve, dako kay na natong share to God. Natuma nato ang giingon, give to God what belongs to God and give to Caesar or the world what belong to the world. Pero kaning ato, 2-in-1 gini. We give to God what belongs to God and we give to the world what belongs to the world. Kay kaning ato mga facilities dinhi, kitang tanan makapahimos gyud ani bisan pa ang dili mga Katoliko. Na man gyud dili Katolikong mag-CR diha. Di ba? Naawi, daghan. Naasay mga dili Katoliko nga mo bisita dinhi. Oy, bisita ko kay naa diha sa Padresiano, ana or shrine ako ning bisitahon. Nya igabot nila diri, nindot atong facilities, mingon sila, very nice, very nice. Malipay sila. Di ba? Kaysa igabot nila diri, gubao na atong bangko, mingon sila, pagkaway-ayo ning Katoliko. Ikumparar sa atong simbahan, kalayo ra gyud sa ila. Oh, gipasagdan lang, dunot-dunot ang bangko. Uy, kabati. Magsige lag ana. Di ba? Oy, di ta palupig oy, kadaghan nato. Di ba? Palit lang gyud mo raffle tickets, di ba? Siga go ng mata ninyo. Oh, di mo siga din ang mata nila.